malipayon. Kung dunay pagsulay, pailob lang kanunay, kay ang Dios magpanalangin sa panimalay. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo, padayong matinod-anon sa iyang pulo. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Sa mga panaw magmaigmaton, sa mga pulong tanan maka-Dios no. Likay ang garbo og tanang dautan, kay ang paglikay maoy hinigiba. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo, padayong matinod-anon sa iyang pulo. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Kung dauton ka, ayaw paminawa, ipadayon lang pag kinabuhis Biblia, kay ang nagmauswagon dili pulong pabuhaton, kundi ang buhat maoy pasultiho. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi, pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna, himuha siyang bahandi, kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko, ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban, welcome sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magaambot ha. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga maoy nag-atiman og nagiya, nagtudlo og nagpahinumdom og labos sa tanan. Imo may o Dios nga gilig-on og gidasig sa pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Salamat Ginoo sa imong paglig-on ug pagdasig, paghigugmag pag-atiman nga walay hunong gayud nga among nasinatian ikan pa kaniadto hangtod karon. Niana usab kami amahan sa pamati, pagkat-on, pagdawat sa imong mga mensahe. O among gipangayo kanimo amahan nga ang imong panalangin moabot sa tagsa-tagsa ka Pinoy-anan niadtong matinod-anon sa imong mga mensahe. Dalaygon ka nga Dios nga among gipasalamatan, gialagaran, gipasidunggan ining adlaw. Ug ang among kinabuhi alang kanimo, ang among pagdaig, pagpasidungog alang lamang kanimo. Kay ang among kinabuhi gikan man kanimo. Salamat o Dios sa mong pagpanalangin kanamo. In Jesus name. Amen o Amen. Maayong buntag, maayong pakiguban ug welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Okay no, maayong buntag, maayong pagpaminaw. Live ta karon mga kaigsonan nga nanong kadiri sa Malabuyok, Cebu. O nakahimo ta sa pag-live mga igsoon tungod sa mga mensahe nga gihatag sa Dios nga gikinahanglan madunggan labi na gyud sa
akong mga kaigsuonan kaninyo nga nanginahanglan kanunay sa mga mensahe sa Ginoo. O niyong gabi dili ko ka live tungod kay doon ako'y klase. Mahinungdan nga ako yung gipangayo sa Ginoo nga maka-live ta karong nga buntag o gihatagan tag kadasig o gitagaan tag higayon panahon aron kita mag-uban na usab sa paghisgot o pagpamati pagkat-on sa iyang mga mensahe. Kanapog na sa tibuok nga kalibutan, siya ang Diyos nga balaan. Okay, welcome ni Lia Jean Tahan Langit, maayong buntag, maayong pakiguban. Og ni Jose Dandan Ombion, good morning Pastor Gideon. Og maayong buntag Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo gikan ni Lia Jean Tahan Langit. Good morning sa tanan mo riple o good afternoon o good evening sa tanan nga mo riple sa ato ang live ang pulong mo kinabuhi ko. Og maayo nga pakiguban mga kaigsuonan sa tanan nga naa karon sa inyong Pinoy-anan, trabahoan og sa inyong bisan pa sa inyong biyahe samtang magapatalinghog, magapaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Akong gideklarar nga ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Mayong pakiguban ni Bing Dandan, God bless Pastor, og sa tanan, God bless ang Dios magpanalangin. Kay ang tanan nakasala, sa buhat yung kita mamatano. Ang ato rong hisgutan mga kaigsonan, maghisgot ta og kinaiya nga maghatag og ilhanan nga pauswagon sa Ginoo. Importante kay ni mga igsoon nga ato ang mailhan bitaw kanang dunay kahibalo, kaalam sa pag-ila bisan gani sa mga kinaiya nga maghatag og ilhanan nga mauna ang pauswagon sa Ginoo. Kay aron maunay ato ang paningkamutan. Dunay mga kinaiya nga maghatag kanato og kaalam, idea nga maoy pauswagon sa Dios. Kung naa ka ni ining mga kinaiyaha, dili gayud ka pasagdan sa Dios. So muni ang ato karong hisgutan. Kinahanglan nga ato ning masayran mga kaigsuonan aron sa ingon dili na ta mistil pagani mga igsoon kanang mangita sa panalangin sa Ginoo. Kay ang panalangin sa Dios moabot lamang sa mga tao nga magbaton ni ining maong mga kinaiya. So ato ning hisgutan mga igsoon kining mga kinaiya nga maoy ilhanan, nga maoy pauswagon sa Ginoo. Okay no, good morning. Okay, mayong buntag ni Albert Palomar, good morning, request song dito sa cross. Okay, may buntag, may pagig-uban ninyo diha. Singgit ato siyang daigon ibayaw, uban sa pagsayaw, pagkapat sa imong damo. Ato aning Tagalog pagtagad ang awit makalangit dito sa cross. Sa ato ang awit mga igsoon na wala pa gini mataga record ang dito sa cross. Kon sa imuhang pagka-Kristohanon, batanon ka o kaha na nagkay pamilya, diha sa imuhang pamilya, usab ka kabana, usab ka inahan. Nagkinahanglan ka ni ining mga mensahe. Aron sa ingon, ang saad sa Dios nga di ka niya pasagdan o atimanon ka sa tanang panahon, padayon ang Dios magatagpo sa tanang gikinahanglan. Kinahanglan nga imo ning makatunan, kinahanglan nga imo ning masayran ang mga kinaiya nga maoy ilhanan, nga maoy pauswagon sa Ginoo. Kay ang gitan-aw sa Dios mga kaigsuonan, sa tanang tao, sama kanimo, sama kanako, ang gitan-aw sa Ginoo kabalo ba mo?
dili ang atong pagtuo, kundili ang atong kinaiya. Kay ang tinuod nga pagtuo, mga igsuon, makit-a na diha sa kinaiya. O mauhinungdan, gidasig ko sa Ginoo sa paghatod ni ini sa tanan, aron sa imuhang pagtuo o pag-alagad sa Ginoo, pauswagon ka, iblas ka. So ayaw ni palabya, ayaw isiki ang higayon nga makatuunan nimo ang mga kinaiya nga maoy ilhanan nga sila maoy pauswagon sa Dios. Kung wala ka ni ining mga kinaiyaha, bisan saon nimong paningkamot matod pa ni Haring Solomon, di gyud mo abot ang saad sa Ginoo. Di man ka iblas kung wala ka ni ining kinaiyaha. Pero kung naa ka ni ining kinaiyaha, dapat magpabilin ka bisan kung naay mga pagsulay. Ang tinuod mga kaigsuonan, dili sad nimo matugkad nga naa ka ani kung wa pug kay pagsulay. Okay. So dunay mga kinaiya mga kaigsuonan nga ato karong hisgutan o kinahanglan nga imo ning isugilon, imo ning itudlo ngadto sa imong mga anak, imo ning isugilon og itudlo ngadto sa imong mga higala pamilya, aron sa ingon sila nay bahala kung ila ba ning puy-an kining maong kinayaha o kaha mao ba kini ilahang paharion sa ilahang kasing-kasing una-una. Kay kung kana mo'y maghari kining mga kinahiya nga atong hisgutan karon, maghari sa ilang kinabuhi, iblas gayod sila ni Lord. Mayong nga buntag, mayong nga pakiguban ni Ma'am Norberta Yotrase, mayong buntag ninyo diha ma'am, ato igsoon nga nanukad sa Bindoy. Matod pa, good morning pastor og sa tanan nagsunod ning maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Adalaygon ang Dios watching here in Bindoy. Request song, Jesus pagkamaayo mo. Sige. Ang Dios magapanalangin kaninyo diha Ma'am Norberta Yotrase ug sa mga Yo family, I declare blessing ninyong tanan. Maayong buntag ni Ginny Naro Mamites. Maayong buntag ni Russell Candelario. Ay nakamonitor po akong asawa. Si Hilsay Millones, good morning. Ang Dios magapanalangin. Ang Dios magapadayon nga uban kaninyong tanan. O ang Dios padayon magaamumas sa tanan ninyong Pinoyanan. Awit makalangit. Jesus pagkamaayo mo. Diri lang sa ito nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Live ta mga igsoon tungod uniyang gabi dili ta ka live kay magklase mi. Unya ugma maka-live siguro ta ugma sa gabi. Amo na akong gitinguha og gipangayo sa Ginoo. Nga sa matag adlaw madunggan mapati na to iyang mensahe. Ikuha mo ako sa dapit nga may kasama. Ayaw kalimot mga kaigsuonan sa ato karong hisgutan, maghisgot tag kinaiya. Mga kinaiya nga maoy maghatag og ilanan nga pauswagon sa Ginoo. Atong hinumduman ang sulti ni Haring Solomon, bisag unsaon nimo ka, bisan unsa pakakakugihan, bisan og ang 24 oras imo nang gamiton alang sa imong trabaho aron makaginansya ka, apan kung wala ang panalangin sa Dios, wa gyapoy pulos, wa gyapoy ka puslanan. Tungod kay kung naa man gani mga maangkon madawat sa imong mga sakripisyo o paghago pinaagi sa mga trabaho, ang kwarta sad nga walay panalangin gipakita usab sa Biblia mga kaigsuonan nga morag nag mga langgam nga naay mga pako, dali nang mawagtang. Unya sumala pod sa mga sambingay diha sa mensahe sa Ginoo diha sa Biblia, mura ka og kanang nagsulod sa alkansiyang buslot kung walay panalangin ang Dios. So kinsa man pod ang panalanginan sa Dios? Unsa may mga idea nga ato ning masayran,
ang mga idea nga atong masayran gikinahanglan nga atong mahibaw-an karon mga kaigsunan kining mga kinaiya nga maoy ilhanan nga sila maoy pauswagon sa Dios. Kay ang panalangin sa Dios dili na mag-agad sa imuhang gisulti, dili sad na mag-agad sa imuhang pagtuo, kundi sa imuhang kinaiya nga makapalipay kaniya. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni kalma lang ta. May buntag ninyo Brother Jilon. Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin. Siguro na ani sa trabaho karon ato igsuon si kalma lang ta. Alam kanimo ang akong pagdahi, puno sa kalipay, puno sa pagpasalamat. Amoy mga pangutana mga kaigsunan, labi na gyud mahitungod sa pag-alagad o pagdumala sa mga buluhaton nga diin gisalig gibutang, ayaw gayon na ihikaw ipaabot diri sa atong panag-uban kay ato nang matagaan panahon. Si Noel Cesar, maayo nga buntag pastor, request kog awit makalangit, anak balik na. Iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Maayong gabi, may buntag no, ni kalma lang ta. Maayong nga buntag na minaw ko karon samtang nagmonitor diha sa imong trabaho. Ayaw mo uba kung kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pa ang tanan kung kapakyasan, iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Shout out sa atong mga kaigsunan diha sa Hong Kong, Sister Nore Balisteros Ramos, maayong nga buntag ug maayong nga pakiguban. Awit makalangit, anak balik na. Anak, balik na ing mga button ko, kay gusto kong gakson ka. Kulang pa ba ang akong gugma? Nagipakita ko ito sa Maayong nga buntag ni Alma Horteliano Nambay, atong igsuon nga nanukad diha sa Manila. Shout out ninyo diha, ang Dios magapanalangin, ang Dios magauban. Good morning kaninyo. yaw na pagtuhan-tuhan. Nagpagkamatay ako, tumulog alang kanimo. Maayong nga buntag ni Sasi Kundi, maayong nga buntag Pastor Civilin Hills. Morning Pastor, ang Dios magpanalangin. Pinig ko buo, Nga malaglag ka, o sana balik na. oras sa itong nga programa mga igsoon, alas 10:29 sa kabuntagon. Nga mahinuklog ka, kay andam akong lawaton ka. Anak, balik na ning mga bukton ko, kay gusto kong gakson ka. Human aning awit mga igsoon nga anak balik na, maghisgot at tas pulong sa Ginoo og akong gidasig yun ang matagusa nga inyo ning i-share, ipaabot ngadto ato ang mga kaila o kaha sa inyo ang mga higala, mga igsoon diha sa pagtuo.
aron sila masayod usab sa mga ilhanan nga kinaiya nga maoy pauswagon sa atong Dios. Ayaw na pagduha-duha, nagpakamatay ako, tumunugan ang pinag-ibo. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ni atong mga kigsunan diha sa Surigao. Maayong buntag diha ang Dios magapanalangin. O diha sa Sweden o sa Thailand, Taiwan o ilabi na usab sa atong mga kigsunan mga OFW. Ang Dios magapanalangin o ang Dios magauban kaninyong tanan. Hinuklog ka, ay andam akong nawaton ka, anak balik na. Okay, maayong buntag ni Sister Arlene Inot nga nanuka diha sa Lapu-Lapu. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Adto ta mga kaigsunan sa paghisgot sa mga mensahe sa Ginoo. Ato ning hisgutan og ablihan diha sa sulat ni Apostol Pablo diha sa unang ikaduhang Timoteo. Diha sa ikaduhang Timoteo. Ato ning ablihan mga kaigsunan. Diri sa ikaduhang Timoteo sa sulat ni Apostol Pablo, dinhi magsugod ang mga mensahe nga ato karong hisgutan. Diha sa kapitulo 2 bersikulo 20 hangtod sa 21. Duha ka bersikulo. Unya naghisgot na yung mga kaigsunan sa mga sundalo. Ikaw ug ako mga sundalo ni Jesus Christ. O mga sulugoon ni Jesus Christ. Gikan sa bersikulo 14 hangtod sa bersikulo 26 ang gihatag ni Apostol Pablo nga uluhan naghisgot ni og gikahimot ang sulugoon. Diha sa bersikulo 20 hangtod sa bersikulo 21 nag-ingon dinhi, sa usa ka dakong balay adunay nagkanilaing mga plato ug mga panaksan. Ang uban plata ug bulawan, ang uban kahoy ug yuta. May alang sa espesyal nga higayon ug may alang usab sa adlaw-adlaw nga paggamit. Kon hinluan nato ang atong kaugalingon, gikan niining dautan mga buhat, gamiton siya alang sa espesyal nga mga katuyuan. Kay gihalad man siya aron kapuslan sa iyang kalon. Og siya andam sa tanan pagbuhat nga maayo. Dalaygon ang Dios magapanalangin. So dinhi giingon mga igsoon nga kon ang usa ka tawo maghinlo sa iyang kaugalingon, kung hinluan nato kining maong mensahe mga kigsunan, nagpakita ni og trabaho sa matag usa ka tawo nga nagtuo Ginoo. Og ang trabaho nga gipakita dinhi kining pulong paghinlo. Og ang pulong paghinlo dili ni mga kaigsunan kana bitawng kausa lang kahigayon. Dili lang sa usa ka adlaw nga matag Domingo ra ang hinlo, kundi sa tibuok panahon, sa tibuok kinabuhi, sa tanang panahon. Gikan sa Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, hangtod Sabado ug lain na usab nga Domingo. So kining pagpanghinlo mga kaigsunan, dili ni sa panahon lang nga kana bitawng makaamgo ka nga uy nakasa di ay. Ingon ang Biblia kon hinluan nato ang atong kaugalingon. Naa nato ang trabaho. Naa nato ang katungod sa pagpanghinlo dili sa uban kun dili sa tagsa-tagsa nato kaugalingon. Og giatagan tag sambingay mahitungod sa usa ka Pinoy-anan
nga naa diha ang dagkalain-laing mga gamit mahitungod kini sa adlaw-adlaw nga mga gamit. Naay adlaw-adlaw nga mga gamit or naay mga gamit nga giandam alang sa adlaw-adlaw. Unya doon na po yung mga gamit, mga kaigsunan nga giandam alang sa espesyal. Pinasahi halang doon nga mga adlaw, mga bisita. Unya ingon din siya nga kung hinluan nato ang ato ang kaugalingon, mahimong siyang sudlanan alang sa dungganon nga katuyuan. Mahimo siyang espesyal nga katuyuan, balaan, o niya mapuslan gayud siya sa iyang agalon. Nga ang gipakita usab sa agalon nga ang gisulat dinhi mga igsoon sa maong sulat ni Apostol Pablo nga ang trabaho o katungod sa agalon mga kaigsunan mao ang pagbuhat og mga maayong buhat. Og ang mga maayong buhat mga kaigsunan nga maoy buhaton sa agalon, ang makasinati niini kato mga tao nga una naghinlo sa ilang kaugalingon. Now, time pa. Unsa man nga klase nga diin atong hinluan ang atong kaugalingon. Nga kung atong tan-awon mga kaigsunan, gihawas naman ta sa sala. Ikaw ug ako gipasaylo na sa sala. Giputli o gibatarong gibalaan ta sa dugo ni Jesus Christ. So unsa may angay natong buhaton nga kung atong tan-awon gibuhat naman ni Jesus ang tanan aron ikaw ug ako mahimong balaan og hinlo at ubangan sa Dios. Mga igsoon, ang tinuod nga kahimtang sa tao balaan, matarong at ubangan sa Ginoo. Og ang gipakita sa Biblia, ang pagkabalaan, ang pagkamatarong kinahanglan ato ning puy-an. Ato ning kanabitang diha ta musti. Og ang atong pagpuyo ni ana nag-agad na sa atong desisyon. Nag-agad na mga kaigsunan sa ato ang tinguha, pagpaningkamot. Ug sa atong pagpaningkamot mga kaigsunan, ug sa atong pagpabilin diha sa kinabuhing balaan, matarong, buti pasabot pagpabilin ni Jesus Christ, dunay mga pagsulay. Og ang mga pagsulay mga kaigsunan nga dili kayo mabantayan, mamatikdan sa matag magtotoo sama nimo sa manako ang ato rang ni Kristo. Ang atong kaugalingon mga kaigsunan mauni ang ampinganan, bantayanan kay mauni muunay og sulay sa ato ang pagpabilin diha kang Kristo Jesus. So atong kaugalingon, kung atong tan-awon mga kaigsunan ang kinaiya sa tao, gikan pa kaniadto kang Adan hangtod milabay ang pila ka henerasyon. Gikan sa Genesis hangtod sa pag-abot ni Jesus Christ, ang mga tao bisan kung dunay pagtuo, wala na ni sila makabantay nga naa na di sila sa pagkatawhanon. Og kanang kinaiyas pagkatawhanon mga kaigsunan, usa na ni ana kanang pagkamapaytason. Kanang pagkamahitason mga kaigsunan, ato na siyang trabahoon nga dili og dili na makasud samtang nagpabilin ta ni Jesus Christ. Kay kun ang pagkamahitason o pagkanang pagkagarboso muabot o mubalik na sa tagsa-tagsa ka magtotoo, masubo ang Dios. Kay ang tao nga dili kanabitang dili kalikay sa pagkamapahitason ug magbaton na sa pagkakarboso, tao siya nga dili og dili gayod makasunod ni Jesus Christ. Dili na siya matudloan, dili na siya magiyahan
ang taong garboso o ang taong mapahitason, dili og dili na siya magiyahan. Ang gipakita gani mga kaigsuonan ni Apostol Santiago diha sa Santiago Kapitulo 4 versikulo 6, ingon dinhi mga kaigsuonan, apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa, sumala sa giingong sa kasulatan. Kaaway sa Dios ang mga mapaytason apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. Pag-abot sa versikulo 10 ingon dinhi nga, pagpaubos kamo atubangan sa Ginoo og bayahon kamo niya. So ang makita o gipakita diha sa Ginoo mga kaigsonan, usa sa mga ilhanan o usa sa kinaiya nga maoy ilhanan aron i-bless ka sa Ginoo, aron pauswagon ka sa Ginoo. Dili og dili na tungod sa daghan nimong trabaho, dili na tungod sa daghan nimong nakatunan, dili na tungod kay daghan kay kang mga source of income, dili na maoy naghatag nimo og pag-angat. Ang tinuod nga makahatag og pag-uswag sa kinabuhi sa mga magtotoo, sama nimo sa manako, kanang pagbaton og pagkamapaubsanon. So diha nato kana bitang diha ta mo trabaho, ato ning trabahoon. Kay ang giingon diha nga ang usa ka tawo maghinlo sa iyang kaugalingon. So dinhi mga kaigsuonan, kanunay nato nga bantayan ang atong una-una, ang atong kasing-kasing, nga dili gayud mo balik, musod o mudumala sa atong kaugalingon ang tawhanon nga kinaya, kanang pagkagarboso, pagkahambugiro. Kay ang gipakita sa Dios pinaagi sa iyang alagad nga si Apostol Santiago, dili og dili gayod malipay ang Dios. Gani kontra niya ang mga mapahitason. Kontra sa Dios ang mga mapahitason. Kay ang taong mapahitason mga kaigsuonan, sa ako nang gisulti, dili og dili na siya matudluan. Dili og dili gayod na siya mga kaigsuonan magiyahan. Kabantay mo mga igsuon, dunay mga tao nga kana bitawng dili maminaw og tambag, dili gahi kana sila nga muangat, ilabi na sa pag-alagad. Gahi kay na sila mulambo bisan gani sa ilahang Pinoyanan. Diha sa sulat ni Apostol ni Haring Solomon diha sa 22 sa Mayong Balita Biblia ko nagbasa mga kaigsuonan, versikulo 4 nag-ingon, pagbaton og kahadlok og pagtahod sa Ginoo og pagpaubos og makabaton kag mga bahandi dungog og taas nga kinabuhi. So kaning pagpaubos mga kaigsuonan, mao ni angay natong tinguhaon, angay nato ning puy-an. Kay kung naatay pagkamapabsanon, dili lang kung naatay pagkamapabsanon, kung mapaubsanon gyud ta, igsuon ko sa Ginoo mo angat gyud ka. Og dili ni trabaho sa tao, trabaho gyud na sa Dios. Kanang pulong mo angat ka, kanang timan ini siya, ako kasuway mangyukog dako kay kog sweldo, maayo kog trabaho, kasuway ko og salesman, ako agyon nang gi balik-balik nga pagpahinomdom sa akong kaugalingon, kay diha ko nakakaton. Salesman ko Coca-Cola, na ako'y kaugalingong opisina, na ako'y kaugalingong mga tao, o gawas pa niya na pag ko'y negosyo ato, ulitaw pa ko ato. Pero wala na ko'y panahon sa pagsimba. Busy lang ako ang kinabuhi, dako ko og income, unya gawas pa ni ana mga kaigsuonan, napag ko'y income sa negosyo.
gawa sa negosyo, napagyug ko'y income kay nihangyo pod ang mga tao og kanabitang utang. Nya sila mo oy nagbuot kung unsaon nila pagbayad ang utang. Muutang sila og 500, sunod bulan ana ang ilang ibayad 600. Unya kung naakay kwarta mga kaigsunan, magdako man na siya kung di ra gyud nimo hilabtan. So naa ko'y income sa 5-6, naa po ko'y income sa ubang negosyo, naa pa ko'y income sa akong trabaho, doon na pa ko'y income sa kanang makadeliver kog motso, makadeliver ko og sakto kay bag-o pagyud to nga kanang ninggawas ang sakto, wala pa gani to'y 1.5 nga litro Coca-Cola ato katong ga salesman ko sa una. So ako nakita nga wala tuong akong income, pero mao ni wala ko'y time ni Lord. Unya tungod kay wala ko'y time ni Lord atong mga panahon na ulitaw pa ko 20 kapin pa ko ato, murag 22 siguro ko atong mga 22. Yes, nag-salesman ako 22. Pero mao na, grabe ka insakto gyud ang gibilin nga mga mensahe diha sa Biblia. Nga kung wala na gani kay panahon ni Lord, mao po na imong anihon nga wa pud say ipasinati nga panahon sa imong kinabuhi. Kini gilig-on ni Jesus Christ nga kung unsay imong gibuhat karon, buhatan ka usab. Kung wa kay panahon sa Dios, nagpakita na nga wala kay pagkamapaubsanon, kay ang pagkamapahitason kanunay man na nga dili magpatudlo sa Dios. Oy tinuod na mga kaigsunan, bisan sa imong nahuna og sa imong karong pagpamati, kung makakita kag mga tao nga naay pagkamapahitason, bisag kana na lang naay pagkamapahitason, kanang mura ba og dili gyud mapahitason pero may pagkamapahitason lang ba? Kung naa kay i-suggest, ikaw pa'y mahimong dili maayon. Labaw na kung imo ni silang walihan, ikaw pa'y mahimong dautan. Mana nga ingon ang Dios ngadto sa sulat ni Apostol Santiago nga kontra gyud sa Dios ang mapahitason. Nya pag-abot sa 10 mga kaigsunan, atong balikan tong Santiago kapitulo 4 bersikulo 10, ingon din nga pagpaubos kamo atubangan sa Ginoo ug bayawon kamo niya. Og grabe ni ka lig-on nga connection sa panultihon ni Haring Solomon nga usa sa mga siya ang pinakadato sa kaysaysayan sa tibuok kalibutan nga maghisgot og hari. Ingon siya diha sa Isaias 22 versikulo 4, pagbaton og kahadlok og pagtahod sa Ginoo og pagpaubos og makabaton kag mga bahandi dungog og taas nga kinabuhi. Unya pag-abot sa 9 hangtod sa 10 mga kaigsunan, oy naana po'y gisulti diri si Haring Solomon. Pag mahinatagon og paambita sa imong pagkaon ang mga kabos ug panalanginan ka tungod niini. Hinginli ang taong mapahitason ug mohunong ang panaglalis ug panag-away ingon man ang pagdinumdanay. Hinginli sa imong kaugalingon nga kasing-kasing. Buti pasabot ayaw siya dawata. Mo na giingon ni ani Apostol Pablo nga hinluan nato ang atong kaugalingon gikan ni ining mga butanga, gikan ni ining mga kinaiyaha. Hinginli ang tawo mapahitason. Sa atong kaugalingon mga kaigsunan, dili natutugutan nga makasud ning kinaiyaha kining pagkamapahitason. Kay kung naa di ay pagkamapahitason, naa kanunay ang away, naa kanunay ang lalis, ug naa kanunay ang pagdinumtanay.
Kanang pagdinumdanay mga kaigsunan kana bitang gamayng lalis, hisgutan na ang mga sipyat kaniadto, mga dili maayo nga mga panghitabo, dili maayo nga mga sugilanon, maunay idugang, maunay kanang ipuno ug mosamot ang kasuko, mosamot ang panaglalis. Mao na nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan, kay trabaho man nato ni. Ato ning trabaho. Tagsa-tagsa sa atong kaugalingon, atong trabahoon. Nga kung atong hinluan ang atong kaugalingon gikan niini, i-bless ka sa Ginoo. Doon ay wali si Pedro mga kaigsunan diha sa unang Pedro kapitulo 5 nya bersikulo 5 bersikulo 6. Kamu usab nga mga batanon kinahanglan nga mutahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamong tanan og pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nag-ingon kontra sa Dios ang mga garboso apan maluoy siya sa mga mapabsanon. Busa pagpakahilom kamo sa gahom sa Dios aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang itakda. Kanang word pagpakahilom nagpakita na nga total submission sa mensahe sa Ginoo. Kung doon na kay madunggan nga mensahe, doon na kay mabasahan nga mga pulong, mga mensahe sa Ginoo, ayaw pagreklamo, ayaw og kana bitawng sukol unya inaani ni siya. Dili gyud ta kasukol og dili ta kareklamo kung wala mubiya ang pagkamapabsanon. Og kining pulong pagpaubos dili ni makuha sa mga butang o sa tao. Makuha nato ni diha sa balang espiritu. Ang balang espiritu maoray makahatag ni ini. Kay usa sa mga bunga sa balang espiritu kining pulong pagpaubos. Aron makabaton ta og kinaiyang pagkamapabsanon, dili nato paharion ang atong kaugalingon o ang mga butang sa kalibutan o bisan unsa nga naa sa kalibutan. Dili sila dapat maoy maghari. Kanang pulong pag-ingon nga dili sila dapat maoy maghari, kanang dili sila dapat maoy matuman. Like ang cellphone, gadget, kwarta, dili pwede nga sila maoy matuman sa atong kaugalingon. Dapat sila maoy atong gamiton. Dili kay kita maoy magpagamit nila. Dili dapat kita mo'y musunod. Nga sunod-sunuran na lang ta sa mga butang sa kalibutan, mo hinungdan nga ang pag-alagad sa Dios ipadapli na lang. Og ayaw sugot nga magtutuo ka og nagtuo ka sa Ginoo pero wa kay panahon sa Ginoo. Kay ang giingon ni Apostol Santiago, ang tao nga nagtuo apan wala mo sabitar, wala mo buhat sa mga mensahe sa Dios, mga igsuon, ang giilad ana dili ang Dios. Ang giilad niya iya rang kaugalingon. So kung naa nato mga kaigsunan ang pulong nagtuo ta nga og Dios apan wala ta mo submitar sa Dios, giunay ra nato og kanang ilad limbong ang atong kaugalingon. Mahinungdan ako nag-alagad og nagtuo ta sa Ginoo. Ang gitudlo karon sa Ginoo pagpaubos. Busa mao nay ato ang gamiton sa tanang panahon. Nya kining pagpaubos mga kaigsunan sulayan man gyud na. Dili aron mawagtang ang imong pagpaubos, dili aron mahurot ang imong pagkamapailobon. Kundi aron makaila ka sa imong kaugalingon nga naa na ka sa pagkamapabsanon ug dili na ka kinahanglan pang maggukod sa mga butang kay idugang rana sa Ginoo nimo. Ako gyud ang nasinatian sa kadaghan nga higayon nga gihatagan ko sa Ginoo og maayong trabaho, naay income, pero ang akong girispan sa gibuhat sa Ginoo wala ko'y panahon niya. Ang sunod nga nahitabo, daghan ang kay kog problema.
Niabot sa panahon nga wa na ko'y trabaho, niabot sa panahon nga wala na ko'y income, o sa daling istorya, niabot sa panahon nga akong higdaan, karton na lang. Wala noon ko magdugay nga karton ang akong higdaan, apan nakasuway gyud ko og higda og karton. Dili sulod sa balay. Kini nahitabo ni samtang nagpuyo ko sa Cavite. Unya, hinahinay nga naka-recover ang akong kaugalingon sa diha nga nakahinomdom ko og Dios. Og naningkamot nga mo makakitag income. Sud ko og construction. Trabaho ko construction. Sa diha nga ning trabaho ko construction, imagine gikan sa maayong trabaho, daghang income. Pero wala na ko mahayang akong kaugalingon. Tungod kay wala kabalo ko nga wala ko'y padulngan nga maayo kung atong mahayan ang atong kaugalingon sa panahon nga ato ning mahinumduman ang mga kapakyasan niini. So akong gibuhat, nagpaduol ko sa kanunay simbahan. Nagpaduol ko sa mga magwawali, sa mga pastor. Sa diha nga musud kog mga simbahan, ang pastor akong duolon o niya magpapandong ko. Kini na hitabo ni sa panahon nga 20 kapin pa ang akong edad. Hangtod nga hinahinay nga naka-recover ang akong kaugalingon. Sud ko og laing trabaho, balihin ko diri Cebu. Pagkahuman, nagpagamit na ako sa simbahan. Ako nakita mga kaigsunan, kung doon na di kay trabahoon o buhaton diha sa balay sa Dios, dili gyud na moingon kong dili gyud masipyat ang gisulat ni Pablo diha sa unang Korinto kapitulo 15 man siguro ni. Unang Korinto. Ako ning nahinumduman karon mga kaigsunan. Unang Korinto kapitulo 15:58. Kani. Busa mga minahal kong kaigsunan, tindog kamo nga lig-on og dili matarog pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Buti pasabot kung duna kay gibuhat diha sa buluhaton sa Ginoo, dili na kawangon sa Ginoo. Dili na itangkyo, kumbaga sa atong panultihon, dili na itangkyo sa Ginoo. Suklian, gantihan, balosa na sa Ginoo. Mao na nga kugi gyud ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Buot ipasabot ka ng kugi, ipadapli nato ang ato ang kanabitang panghingawat, kanang moingon tang may na lang, bisag adlaw Domingo, adlaw sa pagsimba, adlaw sa pagdaig, ug dunay mga trabaho nga i-offer, trabahoon na lang kay may na lang. Kanang tanan mga kaigsunan, dili na maoy mo mupaangat nimo. Dili na maoy mo kanang kumbaga makapalingkawa sa imong kalisod. Walay tao nga makalingkawa sa kalisod kung wala ang Dios. Timan ini siya mga kaigsunan. Dili gyud makalingkawas ang tao sa kalisod kung wala ang tabang sa Dios. So kung mingon tang tabang sa Dios, dili po na nato makuha ang tabang sa Dios sa pulong pangayo na lang. Nga mo yung ka, Lord, tabangi ko Lord, giyahi ko Lord. Actually, sa dihang giwalihan ka sa makaron, gigatabangan na ka. Gitabangan na ka sa Dios. Kanang moingon bitaw ang tao, moingon ta nga, Lord, tabangi ko Lord, giyahi ko. Sa ako ang pag-atiman sa balay, pagtiman sa ako mga anak, pamilya. Giyahi ko Lord nga, panalangin ang akong padulngan. Kanang word giya, gitubag na sa Ginoo sa panahon nga naminaw kagwali. Sa panahon mga kaigsunan nga nakadungog kag mga mensahe o nakabasa kag mga pulong diha sa Biblia. Sama karon gigiyahan ta sa Dios. Aron sa imong kinabuhi ipaangat ka nga dili mga igsuon pinaagis imuhang kanabitang kadaghag income. Kay daghan kayo mga higayon nga ang atong kinabuhi, makaingon ta nga
grabe kadaghag income. Pero dili magdugay ang kwarta, mawala ra. Ngano man, tungod kay dili lagi magsilbi ang income kung walay panalangin sa Ginoo. Ug ang panalangin sa Dios ang makasinati niini katur lamang mga taong mapaubsanon, ug ang mga taong mapaubsanon katong nagpatudlo sa Dios. Sama sa atong gi nahimo karon, namati ta, nagpatudlo ta, ug ang atong nakatunan dili nato tugutan nga maibaylo ug mawagtang lang ni sa unahan. Mao na nga hatagig panahon ang Dios. Og aron mahatagaan nimog panahon ang Dios sa tanang panahon, ayawad-a ang pagkamapaubsanon. Kay ipataas ka, pauswagon ka, unya nindot og klaro kayo ang giingon ni Haring Solomon diha sa atong gibasa sa Panultihon 22 versikulo 4 man siguro to. Ingon diha, makabaton kag mga bahandi, dili lang pulong bahandi, mga bahandi, dungog ug taas pagyud nga kinabuhi. Nganong taas man nga kinabuhi? Tungod kay saad na sa Dios. Ug ang saad sa Dios, mga kaigsunan, ang makasinati niini katong mga tao nga mapabsanon. Unya sa dihang maningkamot ta nga naa gyud tay pagkamapabsanon, mga kaigsunan, sulayan man ta. Ug sa diha nga naatas mga pagsulay, ang makatabang ra gyud nato ang presensya sa Dios. Dili ang presensya sa atong pamilya, dili presensya sa ato ang isig katao. Buot na ko ipasabot, basig doon na kay mga maarang-arang nga mga pamilya, mga dato diha, unya na sulayan kani kas imong isig katao, kay kita mga tao god, usa sa pinaka lisod nga pagsulay kana ra man pong tao ang gamiton. Labi na kung pamilya ra ang gamiton. Ang usa nimong pamilya mao'y gigamit aron sulayan ka kung naabakas pagka mapabsanon. Unya lain imong pamilya, mga kaigsunan, or kaha imong mga kaila, imong higala. Imong mga higala, imong mga kaila, sulayan ka kung naabakas pagka mapabsanon. Unya kung naakas pagka mapabsanon, timan iblis ka ni Lord. Pero unsaon man pod aron magpabilin ka mapabsanon? Walay lang makatabang nato ang presensya sa Dios, ang balang espiritu. Dili tungod sa presensya sa imuhang pamilya nga moyong ka nga wala pa ni akong pamilya, hagbay lang. Wala pa ni akong mga anak, muraog na wala ka makasukol, gipakita nimo nga oy nagpaubos ka, nagpailop ka tungod kay pamilyado lagi. Dili na tungod sa presensya sa imong pamilya, dili na tungod sa presensya sa imong mga anak. Mga igsoon, dili na maoy ikalipay sa Dios. Kay daghang mga higayon og panahon nga nakapailob ang tao, nakapaubos ang tao tungod sa presensya sa iyang pamilya. Maingon dayon ang uban, wala pa ko'y gamay nga anak, wala pa ko'y pamilya, hagbay ra. So dili na pagpaubos. Ang tinuod nga pagpaubos, mga kaigsunan, makuha ra gyud na diha sa presensya sa Dios. Kanang bisag unsaon na lang kag istorya ba, bisag unsaon na lang kag libak daot, apan wala nimo tagda. Ug mao nay awit, mga kaigsunan, na ay awit ana kanang pauswagon bitaw ka. Lahi tong nagmauswagon na. Kanang pauswagon, kana bitang wala pa ka makasinatig pag-uswag, kanang paingon na ka nga pauswagon. Nay awit ana, mga kaigsunan. Lahi po tong awit, mga kaigsunan, nga nagmauswagon. Nya kining awit nga nagmauswagon, kana bitang niuswag naman. Niuswag na diha. Pero dunay awit, mga kaigsunan, nga pauswagon pa ka. Kanang imo pa nang masinatian ba? Dili ingon nga imo nang nasinatian, kung dili paingon na ka ana. Kung niuswag na ka, kung imo ning ipadayon, mga kaigsunan, masamot nga pauswagon ka. So ako ning awiton, mga kaigsunan, kay kining awita murag wala pa nako ni ma-upload. Na-upload nako ni siguro sa una,
pero wala pa nako ni matarong og record. Sumuni ako ang trabahoon sa mga igsoon. So kining awiton nako ning pauswagon. Buti pasabot paingon pa lang ka nga pauswagon. Kung gipauswag ka, damor pag yung kang pauswagon kung imo ni siyang trabahoon sa imong kaugalingon. Okay, muraga dungog naman. Nakabalo ka ba? Nakabalo ka ba sa mga saanya? Adunay pamaagi ang matagkasa. Itunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang iyang pamaagi na as Biblia? Karon nasayran mo, ibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan yun ka pirmi kaysa Dios na paagi, magmauswagon yun ka sige. Ayaw pagsunduga mga tao gatuora, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makahangin, pero ika'y magtinaro, ang atong Diyos malipayon. Honong na sa pagpakasala, pag-alaga tarungon, aron ka padatoon, pag-alaga tarungon, aron ka pauswagon. So kini maong awit mga kaigsunan, paingon pa ka nga muuswag. Kung miuswag ka karon, gusto pagyud sa Dios nga mas pauswagon pagyud ka. Unya niini maong kanta mga kaigsunan, sangyawan ta, gipahinumduman ta sa mensahe sa Dios. Nga matud pa sa tanang saad sa Dios, do na ni siya'y kaugalingong mga pamaagi. Ang saad sa Dios nga pauswagon ka, do na siya'y kaugalingong pamaagi. Og ang pamaagi kanang gikan sa Dios. Dili gikan nato, dili gikan sa atong panabot, dili gikan sa ato lang nasabtan, kundili sa gipasabot gayod sa Dios. Diha sa iyang mga saad. Kay ang saad ni Jesus Christ, dili man aron maglisod ka. Siya ang maubitaw ng Jesus is kana bitawng provider si Jesus. Siya ang tigtagbo sa tanan. Og ang ihang mga mensahe nga tigtagbo siya, doon na sa mga pamaagi. Usa sa mga pamaagi, mauni nga pagka mapaubsanon. Unya, sulayan ka. Sulayan ka sa imuhang trabaho, negosyo, sulayan ka sa imuhang pamilya, imong mga kaila. Sulayan ka sa tanang pamaagi. Sa nagkilalaing kahimtang. Dili aron magantos ka o maglisod, kundi aron mas makakaton ka sa pagpaubos. Kay ang tao nga naas pagpagka mapaubsanon, andam kanunay maminaw sa Dios. Og dili lang sa pagpaminaw, andam sa pagsanong. Ang pulong pagsanong nimbuhat, doon na kay buhat. Diha sa sulat ni Apostol Juan sa kapitulo 14, ablihan na to ang Juan 14 versikulo 23. Ingon din sa 23.
Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Higugmaon siya sa amahan, og ang akong amahan ug ako muanha og magpuyo diha kaniya. Unsa man ning mensahe mga kaigsuonan nga gikinahanglan natong ma-apply? Aron atong ma-apply, kinahanglan nga atong masabtan. So unsa may buot ipasabot sa Dios sa maong mensahe diha sa Juan kapitulo 14 bersikulo 23. Nga matud pa si Jesus mingon, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Unya dunay say saad, higugmaon siya sa akong amahan, ug ang akong amahan ug ako muanha og magpuyo diha kaniya. Pagkanindota nga sa imong kinabuhi duna kay amahan ug duna kay Jesus Christ, naani mo ang tanan. Wow, naani mo ang tanan. Bisan og magkaguliyang ang kalibutan apan kung naa kay Ginoo, na kay amahan, na kay Ginoong Hesus, magmalinawon ka. Ang uban gikulbaan na, gikuyawan na, ang uban na balaka na, apan ikaw relax na relax ra ka. Ngano man, tungod kay dunag kay Dios. Dili lang tungod kay naa kay pagtuo, kundi mabati nimo kay ang saad ni Jesus di na niya kawangon. Lamang ang pinaka mensahe nga gipasabot sa Dios aron masinatian nato ang iyang pag-uban og bisag asa ta naa siya kanang pulong magmasinugtanon ta. Ang say giingon? Ingon dinhi, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Uy, dili lang kutob nga moingon kang I love you Lord, ning tuo ko nimo mahal ti ka Lord. Ang gikuha o gibasihan sa Dios aron dili kaniya pasagdan kanang pulong pagtuman. So muna atong check-upon sa atong kaugalingon, atong hinluan ang atong kaugalingon sa pagkadili matinumanon. Kay daghang karong mga magtotoo nga bisan saog paning kamot isod mangyapon. Ang problema mao ni dili ang Dios maoy ilang gituman, kundi ang ilang kaugalingong nasabtan. Dili ang gipasabot sa Biblia, kundi ang ilang nasabtan og kanang gitawag pagpangagpas lang ba, basi na lamang. Mao bitaw nang ako nga magwawali, wala ko magwali para ko daygon ninyo. Wala sad ko magwali aron kana bitang malipay mo nga uyonan na lang ta mo, nga bisan kung wala mo'y panahon sa Ginoo mo ingon na lang ko nga okay ra nang wala mo'y panahon sa Ginoo, at least na amoy pagtuo. Useless ang pulong pagtuo kung wala kay response sa mensahe sa Ginoo. Kay ang gibasihan sa Dios dili ang pulong pag-ingon I love you Lord. Dili pag-ingon nga nahigugma ko sa Ginoo. Ang gibasihan sa Ginoo kanang nituman ka. So ang ikaduha mga igsuon nga angay natong batunan nga kinaiya, dili lang pagka mapaubsanon, kundi pagka masinugtanon sa pulong sa Dios. Ug mao nay giingon usab ni Santiago, mga kaigsoon Apostol Santiago, nga ayaw limbongi ang imong kaugalingon sa pagtuo nga makalimbong ka sa Dios. Unsay imong gitanom, imo gyud ang anihon. Gani gisulat ni sa libro pod sa Deuteronomio, ang pinaka-importante mga kaigsuonan, dad-a gyud ni kini mao mensahe. Dad-a ni siya. Ang gihulat sa Dios sa tao kanang gibuhat na to, dili kanang atong gisulti. Kay sa iyon ra kayo ang pagsulti. Apan wala nay resulta kung wala nimo buhata. Diha sa Deuteronomio 28, Deuteronomio versikulo 1 ug 2. Kung tahuron ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niya mga sugo nga gihatag kaninyo nining adlaw, himuon kamo niya sa labaw sa tanang kanasuran ug sa tibuok kalibutan. Kung tahuron ninyo siya, maangkon ninyo ang tanang panalangin. The word tahuron dili na sa pulong lang nga moingon ka nga ning tuo man ko ni Jesus, ning dawat man ko ni Jesus. Sabta ni siya og mao ni dawata nga pagsabot.
kung miingon kang nintuo, nindawat ni Jesus, kanang gikinabuhi nimo ang mga pamaagi ni Jesus. Kanang gisimba nimo siya, giawitan nimo siya, gadaig kaniya, gipataas nimo siya. So ayaw kalimti mga kaigsonan, trabaho sa tagsa-tagsa ka magtotoo ang kanabitawng niingon diha nga unsay giingon diha ni Apostol Pablo, kon hinluan sa tao ang iyang kaugalingon gikan sa pagkamapaytas-on, unya magpabilin siya mapaubsanon sa mata sa Dios, sa mata sa tao, sa iyang kaugalingon mapaubsanon siya. Unya dili lang pagkamapaubsanon, pagkamasinugtanon kanunay sa pulong sa Dios. So gikan sa pagkamapubsanon, dili lang kay diha lang ka paningkamuti nga matuman nimo ang mensahe sa Ginoo kay naa nay resulta. Unya kanang sunod mga kaigsonan, naa na kay pagkamapubsanon, nagtuman na ka. Diha sa pagtuman mga kaigsonan, kinahanglan imo ni siyang ampingan nga dili lang kay karon ka lang ming tuman, kay kadaghanan sa mga tao mga kaigsonan dali kayo silang ma-bless, ang resulta dali silang musuway. Unya ang pagsuway mga kaigsonan, lahi man gud ang pagsuway kanang musuway lang ka o try lang ka ba, sige tryan lang tuod nato. Kanang pag-try, lahi kayo na sa pulong kana bitawng maunay imong kinabuhi, kanang moingon na ka nga mauna ni akong kinabuhi, dili ni sulay-sulay lang. Kana bitaw mo simba ka, moalagad ka sa Ginoo, dapat dili kay try and error. Unsa man ang try and error, pastor? Kanang moingon ka ba nga kanang try and error nga kana bitaw sige, like example kanang giingon diha ni Solomon nga kung manghinatagon ka hatagan ka usab. Nya pagka mahinatagon o pauswagon ka, sige musuway kog hatag. Unya the word hatag naghulat kanang the word pagsulay og hatag imong gisulayan kung mahitabo pa, ang imong expected ana is blessing. Unya kung mag-speak ka karon nga panalanginan ka kay naa na kay gisulayan, unya makit-an nimo nga walay resulta. Uy, ang may tabuan na mga igsuon, mawik ang imong pagtuo. Kay ang imong pagtuo wala mag-agad o wala magsikad sa tinuod nga mensahe sa Dios. Ang imong pagtuo nagdepende sa imuhang kanang imong makitaan. Imong makitaan nga resulta. Nga makatuo gyud ka o sakto gyud. Kay ako bitawng gisulayan, uy nahitabo gyud. So ang tinuod nga kana bitang pagtuman sa pulong sa Ginoo mga kaigsonan, pag masinugtanon kanunay sa Ginoo, dili lang na sa time nga na-bless ka, dili lang na sa time nga kana bitang nadasig ka, kundi sa tanang panahon. Pagpasinugtanon sa Ginoo sa tanang sitwasyon. Dili kay alagaran ra nato ang Ginoo, makahinumdum lang ta sa panahon nga adunay balatian, sa panahon nga adunay mga disgrasya, sama sa atong mga kaila nga kaniadto nga usa ka magwawali nga miingon siya nga ayaw ninyo sunda ang ako ang mga naagian. Nganuman kay pirmiro kuno niyang pagpangalagad, na bless siya sa usa ka wali, o niya niabot man gyud ang kalisod sa pagbuhi sa iyang mga anak. Drive siya og sikad-sikad, niundang sa pagsimba, ningkamot siya nga makadrive og sikad diha sa usas mga syudad sa Negros. Karon nadasmagan man sa usa ka bus, bali ang tiil, kinahanglan putlon. Unya wala na say pikas tiil. Sa dihang na wala na say pikas tiil, uy balik sa Ginoo, nagmasinugtanon na sa pulong sa Dios. Karon diha sa iyang pagkamasinugtanon, sulayan man gyud siya. Uy, sulayan gyud ta mga kaigsunan, kung naa ba tay pagkamasinugtanon. Karon sulayan na sad sa kalisod,
Walang-wala na sad siya. Sa gagmay mga butang, maglisod na siya og halad ngadto sa Ginoo. So dili siya masinugtanon sa tanang panahon, masinugtanon na kung naas kadasig. Ang nahitabo mga kaigsunan, undang na po sa simba. Dili naman siya kabalik og sikad-sikad kanang put-put pa na sa mua. Nganong put-put na siya kay ang tingog na put. Kana pitong makasuroy ka labi na gyud sa syudad nga naay mga bike, mga sikad-sikad. Pero karon murag wala na kay sikad-sikad, murag motorbike naman lang. Kasagaran karon motorbike. Pero sa dapit sa Negros, labi na sa Bais, napay mga put-put diha. So di na siya ka put-put sikat-sikat kay wala man siya, dili wa pa may motorbike atong panahon na. Ningkuyog sa siyang uyuan nanagat. Iya gyud ning istorya. Niundang na simba kay musimba kuno siya. Magkalisod hinuon na ano ay mga pagsulay, pero wala niya mahinumdumi nga kung muundang po siya naapoy mga disiplina. Nabanggaan niya ang put-put niya karon balik siya og panagat kuyog-kuyog sa siyang uyuan panagat. Iyag yun ning wali. Sa dihang nanagat ang uyuan kay wala pa may dakop kay sa una, wala pa may mga si ordinance, mga ordinansya sa kadagatan, napamantoy mga pulo pabuto sa una, dinamita, kuyog-kuyog sa iyahang uyuan. Suway siya glabay og dinamita sa dagat. Karon kay paglabay niya sa dinamita, nasangit man ang dinamita sa banting sa iyang pambot. Ug didto man nahitugton sa iyahang nahimutangan, nabutan ang iyang kamot. So napungkol na pud ang iyang kamot, tiil raon tato hangtod napungkol na pud iyang kamot. Unya na pag ito ikatulo ato, murag nahinumduman ko nabuta pag ito siya, pikas mata. Kani undang na po sa pagsimba. Sa dihang naputol to iyang kamot, balik na po sa simbahan, wali na sad siya. Mao na mga kaigsunan, kanang magmasinugtanon sa Ginoo dili mangguna tungod sa panahon nga naa kay kalipay, sa panahon nga naa kas kadagaya. Kanang pagkamasinugtanon sa Ginoo, sundo nato, buhato nato ang tanang mensahe nga gitudlo gibilin sa Dios diha sa Biblia sa walay kondisyon. Dili sa ingon nga, oy nakasimba ko kay wa ko'y problema. Oy ni simba ko ron kay bag-o ko nga agiluwas ko sa pagsulay, naayo ko. Makahinumdum ra, makasimba ra kay giayo, or nakasimba kay ayuhonon. Dili na mao ang gipangita sa Dios. So aron ka iblas, hinluan nato ang atong kaugalingon gikan sa pagagarboso, pagkamahitason ug puy-an ang pagkamopobsanon. Ikaduha, paningkamuti sa tanang panahon. Sa tanang panahon ha, ang pagkamasinugtanon sa pulong sa Dios. Unya timan ang pulong nato, ang pulong sa tawhanon nga pulong, opposite kay na sa pulong sa Dios. Sunod, sa diha nga gibless na ka ni Lord, sa dihang mag-alagad ka, kanang word nga gibless ka ni Lord, nga nag-alagad ka, kabalo ba mo? Kanang mo niagi kag mga pagsulay. Ang tinuod nga tao, timan ini ninyo, ibutang yun ni sa inyong naunaw ko ayaw katingala. Ang tinuod nga tao nga giblas, nakaagig pagsulay. Usa sa mga ilhanan nga ikaw giblas, nakaagig kag mga pagsulay. Nganong kinahanglan man kamo agig mga pagsulay? Sa ako nang gikaingon, diha nimo matugkad nga mapailubo na ka, mapaubsanon na ka. Kay dili man ka makaila sa imong kaugalingon, mapaubsanon ka kung dili ka makaagig singka-singka. Dili ka singkahan, ako kapila ko kaagig tulisok, dapog, kasabaan. Sa walay igong hinungdan. Tinuod na. Pero keep silent ra gyud. Hilom lang nya daig ni Lord. Sunod mga kaigsunan, naa sa libro sa Lucas. Okay, ablihan na to ang libro sa Lucas. Lucas kapitulo 16, nya bersikulo 10.
mga piniyalan ang gisgutan dinhi. Ingon dinhi sa Jess, kinsa katong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dagko ug kinsa katong limbungan sa gagmayng butang, limbungan usab sa dagko. Kabalo ba mo mga kaigsonan, kung butang nga hisgutan mo ingon siguro kwarta. Pero usa sa mga gitutukan biya kining butang, time. Maghisgot ka ni tag time, panahon, adlaw. Wala ba ta manglimbong sa Dios ug adlaw? Wala ba nato tikasi ang atong kaugalingon ug adlaw? Hinumdumi sa pito ka adlaw, sa usa ka semana, 7 ka adlaw. Sa 7 ka adlaw, adunay 5 atoa. Lunes hangtod Sabado, atoa na. Alang na natong mga tao. Pero kanang Domingo, dili na atoa. Pero gipiyala sa Ginoo uban sa pagsusi sa tong kaugalingon kung kasaligan ba ta ni ana. Ang pulong kasaligan mga kaigsunan, kana bitawng gigamit nato ang usa ka butang sa iha gayong kana bitawng iha gayong dapit. Like example, ang Domingo. Ang Domingo para ra gyud na sa simbahan o sa buluhaton sa Ginoo. Buti pasabot simbaha siya. Musimba gyud ka. Pag matinud-anon sa gagmayng butang, kasaligan o kapiyalan ka sa dagkong mga butang. Kung naa kay time ni Lord, mga igsuon, i-bless ka. Hinumdumi mga kaigsunan, timan ang na ako'y nabasahan o nahindunuma na aron sa kunahuna nga gusto na kong ipadungog ninyo. Nga mauni gipangita sa Ginoo sa atong panahon. Nangita ang Dios diha sa mga tao, nimo, nako, natong tanan. Timan ang gipangita sa Dios dili katong mga tao nga adunay mga talento. Buti pasabot na mga talento daghag income. Kundili ang gipangita sa Dios katong tao nga adunay biblikal og kinaiya. Unsay buti pasabot kanang biblikal nga kiniya? Kanang nagtamod sa prinsipyo pamaagi sa Ginoo diha sa Biblia. Usa sa mga kanang gitawag biblikal nga kinaiya mauning atong gisigutan karon. Una, pagka mapaubsanon. Sunod, pag masinugtanon kanunay sa Dios. Sunod, pag matinud-anon sa tanang panahon. Unya, mabuhat lamang nimo na mga kaigsunan kung naghari ang gugma nimo sa Ginoo. Kay kung naghari ang gugma nimo sa Ginoo mga kaigsunan, wow, siya ang imong priority. The word, siya ang imong priority. Nagnegosyo ka, nagtrabaho ka, bisan asa. Lord, daygon ti ka para aning tanan. Muna ningon si Apostol Pablo, bisag unsay inyong buhaton, buhata sa paagi nga nag-alagad kas Ginoo. So atong paminawon mga kaigsonan ang awit nagmauswagon. Kining nagmauswagon mga kaigsonan, nagmauswagon. Kini nga awit nagpakita ni nga niuswag na ka. Dili priha atong awit nga pauswagon pa ka. Kanang nagmauswagon, niuswag na ka. Diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa pag-alagad magapadayon, sa atong paghalad magmalipayon, kung
Kung dunay pagsulay, pailog lang kanunay, kay ang Dios magpanalangin sa panimalay. Lakang sa kadaogan, kuyog kang Kristo, padayong matinod-anon sa iyang pulo. Ganghaan sa kalangitan, ako iyang i-welcome, kay ang tanang buhat ko para kang Kristo. Okay, mayo nga pagpaminaw ni Bing Dandan, Susana Pablio, good morning, Pastor Gideon, Pastor Russell, kanila sa tibok pamilya ug sa tanang naminaw. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Mayong buntag ni Jose Dandan Umbion, Sister Gingging Simpron, good morning, ang Dios magpanalangin. Diyos no, likay Mayong buntag ni Ninit Soliman og ni Philly Impes, mayong buntag, good morning. likay maoy hinigiba. Og mayo nga pakiguban ni Jocelyn Samson, Lakang sa si Sasi kadaogan, Kundi, kuyog kang Rolito Kristo, Kotara, mayong buntag pastor. padayong Asa gyani ang programa radyo kay wala man ko kadungog sa radyo diri sa Talibon, Bohol, kay Facebook ra ko makabati nimo, makakita nimo pastor. Wala na radyo nga makaabot diha sa Talibon, Brad Rolito, kay wala na ko sa Love Radio. Even ang ubang mga DJ nga kauban na ako kaniadto, wala na sila. Si Brother Matt murag naa na pod say kaugalingong radio, pero nasa sa Cebu nag-live, pero ang iyahang radio to sa Mindanao. ang nagmauswa Ang atong radio po dire bubo na lang kayo mga maabtan, barangay lang maabtan, tungod kay kung mukuha tag taas kayo og power nga FM radio, like example moabot di sa Bohol, moabot og Leyte, dako na kayo bayad. Gawa sa dako kayo bayad, maintenance sa kuryente, dako po kayo nagbayranan. Na kanabitaw nang konsulta ko sa pilay bayranan kung magpapandong ka og radio nga kanabitaw dako, milyon man ang bayranan sa usa ka tuig. Muna nga kinahanglan dunay mga komersyal. Muna nga atong FM radio, barangay na lang ang maabtan. Dili gyud ang lungsod, labi na gyud sa diri sa ato ang radio, tungod kay mubo ang atong antena ug wala ni mabutang sa bukid o sa bungtod, naa ni sa lupa. Ang maabtan ra po diri kana ra pong naarapot sa among barangay. Okay, muna nga diha sa Talibon, dili na madunggan ang ato ang programa pinaagi sa radio. Maayo nga buntag, maayo nga pakiguban ni Antonio Dinoyo. Maayong buntagaw, pastor, musta init na diha. Dire sa ronda init na kaayo ang adlaw. Palihog ko great pastor sa akong anak. Adlaw na tawhan niya ron. Si EJ, salamat sa Ginoo. Happy birthday ni EJ. Ang Dios magapanalangin, Dios magauban ni Dong EJ. Happy birthday, ang Dios magapanalangin. Salamat kay sa patubaya diha gaw. Kumusta mo diha sa ronda? May buntag ni Ria V. Amante watching here in Tanhay City. May buntag ni Josepino Paran, ipadaplin gyud ng pangayawat kay ihatag ra gyud sa Ginoo imong gikinahanglan, basta siya lamang ang unahon diha sa Mateo 6:33-34. Mayong udto pastor, kumusta? Salamat sa Ginoo, naka-live na sab ka karon paghatod mensahe sa tibok katawhan sa Dios. Gikan ni Sister Ging Simpron. Insakto gyud kagaw kay agi pod nako mag-sideline, wala na panahon sa Ginoo. O di ba? Muna nga dili na nato balikan ang ato ang mga sipyat, kapakyasan kaniadto, kay magsigiratag balik sa uno kung dili nato katunan ang atong dili nato gamiton ang atong nakatunan. Sister Susana Pablio from Thailand, good morning Pastor Gideon, Pastor Russell, sa tibok pamilya sa tanang naminaw. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo.
Dalaygon ang Dios ni Joel Ito, watching from Hinunangan, Southern Leyte. Maayong buntag ni Bing Danda, Noel Cesar. Okay, ako na ning nabasa ang uban. Okay. Og oras sa itong programa, alas 11:35. Maayong nga buntag, maayong nga pakiguban ni Lorena Traya. Good morning. Og ni Jose Dandan Umbion. Sister Josephine Vicente, maayong udto pastor, maayong udto, maayong pakiguban ninyo diha Sister Josephine from Talipon. Og ni Sister Diti Arsula. O niya nga gabi na atay klase sa ato ang basic training pastoral. O niya wala tay live on yang gabi kay naa may klase. Ugma maka-live ko ugma siguro ana nas gabi sa pagkakaron o sa ato ang FM o niya maka karong simnahon na basig makaadto migdalagit maka-pacheck ko sa ato ang laptop para makapadayon og tukar ang ato ang FM station 11.3. Dili na to kalimtan mga kaigsonan ang tulo ka mga kinaiya nga gikinahanglan nato nga ibutang gamiton sa ato ang pagpuyo sa kalibutan aron kita panalanginan sa Dios. Ang pagkamapobsanon, pagkamapailobon og ang pagkamatinud-anon og kanang pagkapiniyalan kanang kasaligan ba. Kasaligan ta sa tanang panahon. Kasaligan ta sa tanang butang. Kay maunay gipangita sa Ginoo. Hinumduhan nato mga kigsunan, wala mangita ang Dios sa mga taong mga daghag talento. Kanang daghan mga nakatunan o daghan nga mga idea sa panginabuhi. Nangita ang Dios sa mga taong mapaubsanon, mga taong matinud-anon, nga masinugdanon sa iyang mga pulong og mga tao nga kasaligan gikan sa gagmay mga butang. Magampo ta mga kaigsunan. Amahan na mo nga Dios nga nagatiman og nagdasig, nagligon og nagtudlo kanamo. Salamat sa imuhang pagpakigsulti kanamo. Salamat sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imuhang mga mensaheng among nakatunan na sayran. Tabangi kami nga amo kining ma-apply ug amo kining maikinabuhi. Kay nasayod kami nga sa among pagkinabuhi niini kami ang imuhang panalanginan. Kami imong pauswagon ug kami imuhang ubanan. Akong gideklarar o Dios nga ang panalangin mo abot sa tanan ako mga kaigsonan kay kami imo namang gitudloan ug imo ming gitabangan. I-declare blessing in Jesus name. Amen. Kini igsuon Pastor Gideon moingon na kung doon na kay pangutana isend diri sa ato ang programa pinaagi sa akong account Gideon Candelario o kaha i-text sa ako ang number 0932-638-4134 o pwede ra gyud nga imuhang i-PM sa akong account Gideon Candelario. Kini igsuon moingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning kanatong tanan. Pagday nag-aawit kanimo amahan Jesus magahalan magapagday mag-aawit kanimo amahan ihalan na ang tanan ito yan ang tanan iha kanimo Isus among Ginoo hallelujah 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 ibayaw ka iisa ka sa
lang, Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itubyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko, ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Sprite, spicy. Sprite, spicy. Sprite, spicy. Yan ang refreshing.